buntag mga igsuon diha kang Kristo, atong ipaabot ang atong mga pagtimbaya sa atong mga kaigsuonan na nagpadayon sa pagsunod niining ato ang Metro Davao hiniusang panimbahon. Asa man sila karon sa ilang panimalay ug sa nakalain-laing dapit diri sa Pilipinas ug sa laing nasod, hinaot nga mangandam usab kitang tanan diha sa atong pagduol sa Ginoo pinaagi ining atong pagsimba karon. Dalaygon ang Dios sa atong mga kinabuhi. Ana sa atong pagpangandam karon, atong pamation ang pasiunang huni. Atong andamon ang atong mga kalugaringon aron sa atong pagsimba. Dayiga ang Ginoo, dayiga ninyo ang Dios diha sa iyang templo, dayiga ninyo siya sa langit, ang iyang lig-ong dapit. Dayiga ninyo siya tungod sa iyang gamhanang mga buhat. Dayiga ninyo siya tungod sa iyang dili matuknganon nga gahom. Dayiga ninyo siya pinaagi sa pagpatingog sa mga budyong. Dayiga ninyo siya pinaagi sa mga harpa o mga lira. Dayiga ninyo siya pinaagi sa mga tamborin o pagsayaw. Dayiga ninyo siya pinaagi sa mga instrumento nga may mga kwerdas o mga plauta. Dayiga ninyo siya pinaagi sa makusog nga mga simbal. Ang tanang may kinabuhi, padayiga sa Ginoo, dayiga ang Ginoo. Pagkahalanggan mo, O Diyos, himantala sa kabuhatan mo nga among nakita. Salamat sa gahom, kipakigambit mo, kami kanunay magadayeg kanimo. Makita ang gahom o pagkalangdon mo sa hangin ug ulan, sa bukid ug patag, sa lanaw ug dagat, tanang binuhat mo ug himayaon ka, O Dios, magbubuhat. Ang among mga awit karon himayaw na kanimo, among Dios, niining taknaa. Salamat sa imong gugmang maluntaron, kini among himantala sa katawhan. Magampo kita, halangdon ug mahigugmaon namo nga Dios, among amahan nga among ginadayeg ug ginapasalamatan sa tanan na panahon. Salamat aning pribilehiyo, Ginoo, nga imong gihatag kanamo.
panahon nga diin makadayeg ug makasimba kami diha kanimo Ginoo. Karon nga adlaw, ikaw among pasidunggan ug dayigon. Patalinghugi ang among mga pagdayeg ug pagsimba. Bisan pa ang among mga kaigsuonan nga nagasimba karon aning pinasahi nga pamaagi, ikaw magatandog sa among mga kasing-kasing na kani nga adlaw dili mo labay lamang kanamo, kundili mahimo kining makadasig kanamo ug mahimong kahimutan mo kami diha sa among pagsimba ug pagdayeg. Kanimo lamang sa ngalan ni Jesus. Amen. Maigsoon, ang iyon ko kamo sa pagtindog, bisag naa kamo sa inyong mga balay para atong pagbasahon ang patukuranan sa atong pamalandong karon nga adlaw. Kini makita sa Ebanghelyo ni Marcos, Kapitulo 4, versikulo 35 hangtod 41. Ug nianang pagkagabi, giingnan ni Jesus ang iyang mga tinun-an. Manabog kita sa lanaw, busa gibiyaan nilang panon sa katawhan ug ang mga tinun-an. Misakay sa sakayan nga gisakyan ni Jesus ug nagkuyog sila. May ubang mga sakyanan usab didto. Unya mihuros ang usa ka kusog nga unos ug tungod sa dagkong balod nasudlag tubig ang sakayan ug hapit kini mapuno. Apa natulog lang si Jesus nga nag-unlan dito dapit sa ulim. Ipukaw siya sa mga tinun-an nga nag-ingon, "Magtutudlo, wala ka ba mabalaka nga hapit naman kita malunod?" Ibangon si Jesus ug iyang gipahunong ang hangin ug ang mga balod iyang giingnan. Hunong ug mihunong ang hangin ug mibanos ang kalinaw. Unya miingon si Jesus kanila, "Nganong lalisang man kamo? Wala ba kamoy pagsalig?" Apan nahibulong sila pag-ayo ug nagpangutan anay, kinsa man kining tawhana nga bisan gani ang hangin ug ang mga balod mutuman man kaniya. Maigsoon humana panalangini sa Dios ang mga pulong nga atong gibasa. Pwede na kamo ang lingkod sa inyong pagtatagsa sa panimang. If there's one more gift I'd ask of you, Lord, it would be peace here on earth. As gentle as your children's laughter all around, all around. Your people have grown weary from living in confusion. When will we realize that neither heaven is at peace? When we live not in peace, if there's one more gift I'd ask of you, Lord, it would be peace here on earth. As gentle as your children's laughter all around, all around. Grant me serenity within, for the confusions around are mere reflections of what's within me. If there's one more gift I'd ask of you, Lord, it would be peace here on earth. As gentle as your children's laughter all around, all around, all around.
panalangin sa Dios, madawat nato samtang nga nagkatanaw kamo, nagapaminaw kamo diya sa inyong mga tagsa-tagsa kapanimalay sa mensahe sa Dios nga iyang ipaabot kanato karong adlaw. Mga igsoon, ato sang tan-awon ang overview sa atong gibasa nga account kaganiha. Before naglawig silang Hesus, ni anang tibok adlaw ang gibuhat ni Ginoong Hesus mao ang pagtudlo o pagwali sa daghan mga tao diha sa baybay sa Capernaum. Maong sa kadaghan sa mga tao igsoon, aron madunggan siya, maong misakay siya sa usa ka sakyanan o usa ka bangka para madungog siya sa daghan nga mga tao nga nagpalibot ug buot nga makadungog sa iyang pagpanudlo. Natapos ang tibok adlaw nga diin mao kadto ang gibuhat lamang ni Jesus, ang pagpanudlo, pagwali sa maayong balita ngadto sa daghang mga tao. Busa mi desisyon si Ginoong Hesus na biyaan ang tapok sa mga tao ug mulawig sila tabok dito sa pikas tampi sa Sea of Galilee. Na nasayod kita mga igsoon nga ang tabok pikas nga side sa Capernaum mao ang Gadara. Kini siya mga 13 miles away nga lawigon nilang Ginoong Hesus kauban ang iyahang mga disipulo. Na mga igsoon sa wa damha nga panghitabo tungod kay kining Sea of Galilee mubo kay ni siya or ubos pa kayo sa sea level 700 feet below. Nya ang iyahang gipalibot mao mga dagkong bukid busa dili nila dahumon nga aduna diay kusog nga hangin nga muhuros ngadto kanila. O kini usab nga adunay upat ka disipulo nga kauban ni Jesus nga mga kanhi mananagat ug aware sila nga ang kasagarang unos nga moabot niining Sea of Galilee during afternoon. Busa sa ilang paglawig mga igsoon sa kalalom sa kagabhion wala nila damha nga adunay unos nga abot usa ka kusog nga hangin dagko nga mga balod ang mihapak-hapak sa ilang sakayan busa dinhi mga igsoon na utro ang pagbati sa mga tinun-an ni Jesus. Apan ang si Ginoong Hesus wala dito kauban sa mga tinun-an tungod kay naa siya sa ulin or naa sa lubot sa bangka, natulog lamang siya igsoon. Mao ang titulo nining atong pamalandong karon, Sleeping Through the Storm. Dalaon ko kamo mga igsoon sa pamalandong sa gibuhat ni Jesus, human siya gipukaw sa iyang mga tinun-an. Jesus has his own way in dealing a storm. Magaampo kita. Ginoong Dios, sa magapamalandong kami sa imong mga pulong karon, ablihi ang among kasing-kasing, nga among igdulungog, ang imong mga pulong Ginoo, dili kini mulabay nga kawang sa matag usa namo ka kinabuhi. Hinoon Ginoo, kini motubo sa matag usa ka namo aron mahimo namong giya tungod kay aduna kami giatubang Ginoo nga usa ka dakong unos sa matag usa namo ka kinabuhi. Kini ang among pag-ampo in Jesus name. Amen. Maigsoon, padayon kita, adunay tulo ka mga punto nga ato ang hisgutan karon nga adlaw. Aron mas dali nato hinumduman, kini nagsugod sa tulo ka C. Now first, a word of command to us. Sa dihang gikuso-kuso na sa balon, ang baruto or ang sakayan nga gisakyan sa mga tinun-an ni Jesus kauban si Ginoong Hesus, wala sila'y mahuna-hunaan nga paagi kung unsaon nila pagpahunong ang kakusog sa hangin. Ang tubig gikan sa mga dagko kayong balon hapit na mulunod kanila. Mao ang bugtong paagi nga ilang himuon mao ang pag-adto kang Ginoong Hesus ug pukawon siya. Naobserbahan nato ang mga pulong kung giunsa nila pagpukaw sa Ginoong Hesus sa mga tinun-an. Adto sila magtutudlo. Wala ka ba mabalaka
nga hapit naman kita malunod? Kini mga pulong igsoon sa usa ka tawo nga naa na sa grabe nga kahadlok tungod sa bagyo nga ilang giatubang. Apan obserbahan pud nato kung unsa ang aksyon ni Jesus sa dihang nakamata na siya. Mibangon si Jesus ug iyang gipahunong ang hangin ug ang mga balod iyang giingnan. According to Holman Christian Study Bible, ningon siya, "Silence, be still, and the wind ceased, and there was a great calm." Igsoon, this is a word of command from Jesus to stop the storm ug mausab kini ang mga pulong. Ang unang punto, a word of command to us. For all of us nga sa panahon nga ang atong kasing-kasing dili mahimutan tungod sa mga bagyo nga miabot sa kinabuhi, sa kabalaka, sa mga balod nga walay undang ug sa kadaghan sa mga hagit sa kinabuhi nga nagkusog-kusog kanato, ang mga pulong sa Dios nagkanayon o nagsugo kanato. Silence. Be still. Think not confusedly. Ayaw gubutang imong pangunauna. Mao ni ang giingon ni Jesus nga be still. Speak not unadvisedly. Ayaw pagpataka og istorya. Labi na kini walay mga pulos o kamatuoran. That's what Christ mean. Silence or peace. Mao katong unang punto may igsoon, a word of command to us. Ingon ng Ginoo, silence and be still. Sa uban nga translation ng iyon, peace and be still. Now, second point, a word of comfort to us. Now, ang mga tinunan ni Jesus sa hilabihan nga pagkusukuso sa balod, kusog nga hangin, apan sa nakita nila sa gibuhat ni Ginoong Hesus, sila mibati og comfort. Mausap kini maigsoon nga kung nabanod kita sa kahadlok, usama nining atuang giatubang karon nga COVID-19, nagtuo ko walay bisag usa kanato nga wala mibati og jutay kahadlok niini nga pandemic. Apan susama sa mga tinun-an nga giunos ug ang atong espiritu moabot sa punto nga luya na kayo. Christ can create the fruit of the lips. It is peace. Kalinaw nga dili kayang ihatag sa salapi mga igsoon o niini nga kalibutan apan diha kay Kristo aduna kitay tinud-anay nga kalinaw. Bisan pag naay mga pagsulay nga atong masugatan. Mao kini ang buot nga pasabot ni Jesus sa iyang mga tinun-an ug kanato karon nga magmalinawon kita kung kauban nato siya. First, a word of command to us. Second, a word of comfort to us. And third, a word of confront to us. Unya mingon si Jesus sa iyang mga tinun-an, nganong nangalisang man kamo? Wala ba kamoy pagsalig? This is a word of confront to us today, my igsoon. Kung giatubang nato ang uno sa atong kinabuhi with fear, kini indikasyon nga kulang kita pagsalig sa atong magbubuhat, igsoon. Susama sa mga tinun-an nga gikonpronta ni Ginoong Hesus, nga uban naman unta ko ninyo, apan nangalisang gihapon mo, pamatuod lamang kini sa pagkakulang nila og pagtuo ug pagsalig kay Ginoong Hesus. Mangutana ko ninyo, dili usab ba kaha mangutana si Ginoong Hesus kanato? Ug moingon siya kanato, pagkakulang nimo ug pagsalig ug pagtuo. Mga igsoon, kung sa mga pagsulay nangalisan kita kahibalo na kung unsay hinungdan niini. But let's remember this always, that our God who created all at the beginning through His words can also stop all our storms in life through a word. Na mga igsoon,
Si Jesus nagtudlo kanato nga panahon sa mga unos sa kinabuhi sama ni COVID-19. A word of command to us, be silent and be still. A word of comfort to us, we have peace because Jesus is with us. And lastly, a word of confront to us to trust in Jesus rather than our fears. Nagtuwa ko igsoon, kung kining mga butang atong gisgutan, kung ato kining ikinabuhi, susama kay Ginoong Jesus, who just slept through the storm. Kita usab, makaingon ako, kaya na nato to sleep on this storm that we are facing. Na makainomdom ako sa awit sa bata pa ako nga nagingon. Sabay ko ninyo sa pagkanta. Ingon din. When Christ and my vessel, I can smile at the storm. Smile at the storm. Smile at the storm. When Christ and my vessel, I can smile at the storm. Until He guides me home. Sleep. When Christ and my vessel, I can sleep at the storm. Sleep at the storm. Sleep at the storm. When Christ and my vessel, I can sleep at the storm. Until He guides me home. Ang tungoy sa kanta naging maigsoon, until He guides me home. Sa gibati ni adtong mga tinunan, sa pagkusukuso, sa hangin ug sa balod tungod sa dakong unos, usapod nga ilang gikabalakan tungod kay ang ilang point of destination dili na makita. Panigsoon, pinaagi kay Ginoong Hesus, ingon siya kanato siyang dalan kamatuoran ug kinabuhi. Bisan pag unsa na ka lubog, ka ngiob ang dalan nga ato ang paingnan, He will guide us home. Natapuson ko kini nga pamalandong igsoon sa usa ka istorya. Adunay usa ka pastor, doon na siya gamay kaayo nga anak nga lalaki. Ang ilang tulumanon sa matag buntag, lakaw sila sa gawa sa parsonage. Tungod sa kagamay sa bata, naningkamot siya nga di siya mabulag sa iyang papa, panahon nga sila maglakaw-lakaw na. Naningkamot siya nga mugunit sa iyang amahan. Tungod kay gamay siya kamot, dili siya mugunit kumingking sa iyang amahan. Tuod man, tungod sa iyang kagamay, maglakaw-lakaw nila, naay panahon nga makatamak siya or mapangdol siya. Maong makabuhi siya sa kamot sa iyang papa, totally madagma gid siya sa ground. Himuon sa amahan, bangunon siya, paphaan siya. Mao kini ang gibuhat sa ama nga pastor. Nausa ka adlaw ni anak, ang bata mingtutok siyang papa ug mingon, "Pa, I think if you will hold my hand, I would not fall." Tuod man, sunod nga adlaw, ilang gihimo ang giingon sa bata. Instead nga ang bata may mugunit sa kumingking, ang amahan karon mo'y nigunit sa kamot sa bata. The result was, the baby may still stumble, mapangdol gyapon siya many times, but he never hit the ground anymore. Brothers and sisters, as we walk with God, don't try to hold on to Him. Let Him hold on to you. You may stumble, but He will never let you fall. Maigsoon, nagtuo ako nga managlahi kita karon og unos kinabuhi. Busa tapuson ko kini nga pamalandong, magaampo ako kaninyo sa inyohang mga unos sa kinabuhi. And also pray for me. Inapoy mga unos ta matagusa ka nato ato ang nagihan. Mag-ampo kita. Daghang salamat o Dios sa imong mensahe karon nga adlaw. Nagpahinumdum ka namo Ginoo. Nga panahon sa unos, panahon sa mga pagsulay. Kinahanglan kami kalma Ginoo.
kinahanglan kami og quiet time to talk with you. Lord, salamat Ginoo sa mga comforting words. Bisan sa panahon sa kalisod, bisan sa panahon sa unos sa among kinabuhi, dili ka mobiya kanamo. And thank you also, O God, for reminding us nga kung mubulag kami, muluag kami sa mong pagtuo diha kanimo, mupuli Ginoo ang among katalak. And Lord, ako nagapray o Dios sa tanan nga nagapaminaw, sa tanan nga nagatanaw karon, ini pagsibya o Dios. Wala ako kaila kanila, apan ikaw o Dios mas nakaila kanila. Ako nagtuo Ginoo nga naa sila mga gihambin nga mga unos kinabuhi, unos sa health, unos Ginoo sa financial nga bahin, unos sa relasyon, daghan pang mga unos Ginoo. I am praying, O God, wala sila o Dios, ipabati kanila nga ikaw ang Ginoo nga kiniadto nagbuhat sa kalibutan ug kaya kaming i-restore gikan niining unos nga amo ang naagian karon. Lord, ang padayon kami nga nagapray Ginoo. Labi na gayud sa siyudad sa Davao. Nagkadaghan Ginoo ang kaso sa COVID-19. This is the time, O God, nga mas mudugdog pa kami kanimo Ginoo, mas muampo pa kami tungod ni ining unos nga niabot sa among siyudad. Nagtuo kami Ginoo. Kung magkahiusa kami, ampo diha kanimo. Kung nagtuo, imo kaming tubagon sa tama nga panahon. Busa o Dios, salamat niini nga mga painumdum. Salamat niini nga mensahe. Ang kaming tanan nga nakadungog niini na panalanginan. Nimo na mo, ginatugyan na among kinabuhi, ang among ugma. In Jesus' name we pray. Amen. Atong andamon karon ang atong mga kaugalingon, pinaagi sa atong pagdala sa atong mga pagtagad sa atong iglesia. Diha sa trono sa grasya sa Dios. Magampo ta. May gugmaon ug maluluyon namo nga Dios nining atak na. Papasalamaton kami sa lain na usab nga adlaw nga imong gihatag kanamo. Bisan pa ni ining special nga adlaw alang kanimo. Diya sa among pagsimba, pinaagi sa espiritu ug kamatuoran. Salamat o Dios na ining higayon nga imong gihatag kanamo. Tungod kay bisan pa sa among kahimtang nga giatubang, tungod sa kalisdanan nga among giatubang Ginoo sa among kapanahunan karon. Nakahimo kami sa pagduol kanimo. Pinaagi ni ining mao nga pamaagi sa pagsimba online. Salamat Ginoo sa imong mga katawhan nga ning kamot karon o Dios, ang pagsimba namo kanimo mahimong posible bisan sa ingon ani nga pamaagi. Hinaut o Dios nga magpadayon ikaw sa pag-uban kanamong tanan, labi na sa among pag-atubang sa inadlaw-adlaw namo nga mga kasinatian o mga kahimtang. Ginoo na sayad ikaw sa tanan, sa mga panghitabo sa tibuok kalibutan karon. Aside ikaw sa mga panghitabo sa imong mga katawhan. Kung unsay mga gipangbati karon Ginoo. Unsay mga pagbati labi na sa mga panglawas nga bahin. Diha sa hunahuna hinaut Ginoo nga ang imong kaluoy, ang imong grasya o gugma, imong ipasinati kanamong tanan. Abriha o Dios ang ganghaan sa imuhang kaluoy. Aron o Dios ang imong mga katawhan. Magpuyo nga dunay kalinaw. Magpuyo nga walay kahadlo. Magpuyo nga walay kasuko nga gibati. Magpuyo o Dios sumala sa imong katuyuan o kabubuton. Busa Ginoo nining atak na sa among pagsimba kanimo. Nagaduol kami uban ang mapausano na mga kaugalingon sa pag-ila sa imuhang gahom o paggahom pinaagi sa balaang Espiritu Santo. Hinaut o Dios na pinaagi sa gahom sa Espiritu Santo na mao'y mo gahom kanamo.
Isugon namo nga atubangon ang nagkalain-lain nga harong sa kinabuhi. Aron o Dios, makatuman gayud kami sa imong kabubuton ngani sa among mga kinabuhi. Salamat sa mga iglesia ug mga pastor nga nagapangulo niining maong panimbahon o Dios. Inaot ikaw mga panalangin, Ginoo, sa imong mga magbubuhat na nagapadayon sa pagbuhat aron o Dios ang imong mga pulong moabot sa tanang suok sa kalibutan. Salamat o Dios sa mga kahago sa imong mga katawhan, sa kakugi nga ilang gihimo aron o Dios makapadayon kining mao nga ministeryo. Salamat Ginoo sa imong kaayo sa mga kinabuhi. Inaot ikaw magpadayon sa pag-uban ka namo. Yan po namo Ginoo ang among mga lideres sa iglesia, lideres sa among nasod, gikan o Dios sa lokal ngadto sa nasyonal. Among giampo ang tanan nga adunay mga balatian, mga masakiton, ang tanang mga pamilya Ginoo bisan pa kadto mga nagbangutan o anaa sa kaguol. Ginoo duawa silang tanan ining panahon ug panalangin ni sila Ginoo. Empower them Lord and anoint them with your Holy Spirit. Lord, wala gayud kami mahimo kung wala ikaw magalihok sa mga kinabuhi. Usa o Dios, among itugyan kining mao nga ministeryo, ang tanan nga mga iglesia, mga magbubuhat sa imong parasan, tanan o Dios nga himong kabahin sa paglihok buhat aron o Dios mapadayon ang imong mga ministeryo ug ang imong misyon nga gibilin sa iglesia dinhi sa kalibutan. Panalangin niya nga mga tinguha, kini mo among mga pag-ampo sa ngalan ni Kristo nga among Ginoo nga luluwas. Amen. Atong ang damon ug atong dalhon ang atong mga halad. Pasidunggi ang Ginoo pinaagi sa paghalad kaniya sa unang bahin sa tanan mong abot. Ihalad ko karon Ginoo, ug naglaom akong kini makapahimuot kanimo. Jutay lang kining ihalad ko karon, apan kinasing kasing. Dawata kining akong ihalad Ginoo, mga bungang abot sa yutang imong gipatikad. Jutay lang kining ihalad ko karon, apan kinasing kasing. Kanimo ihalad ko usab karon ang mga grasya nga gikan sa imong kaayo. Lakip na kining kinabuhi ko.
imong gipatikan. Jutay lang kining ihalad ko karon, apan kinasing-kasing. Jutay lang kining ihalad ko karon, apan kinasing-kasing. Magampo kita. Dawata kayong among halad Ginoo, ekspresyon sa among gugma ug pagpasalamat sa mga panalangin nga imong gibubo diri kanamo. Panalangin ni kini Amahan nga mahimong makatabang ug mahimong instrumento kining mga halad sa pagpalambo sa imong gingharian ug sa among mga misyon sa pagpakaylap sa imong mga puno. Kining tanan among giampo ug among gihalad diha lamang kanimo Hesus nga maluwas. Amen. Ato ta karon sa ato ang mga pagtagad sa atong iglesia, una sa tanan atong pasalamatan ang Ginoo tungod kay nagapadayon siya sa pag-uban ug paglingon kanato o nagapadayon siya sa paghatag kanato niining mga oportunidad aron makaduol kita kanunay kaniya pinagi ning mga panimbahon. Sa Metro Davao hiniusang panimbahon. Ug niining punto atong pasalamatan ang ato ang speaker si Juneth Harabe, gikan sa GSIS nga iglesia sa United Church of Christ in the Philippines. Atong pasalamatan usab ang liturgist nga iyahang kapikas sa kinabuhi si Nini Harabe. Ug ato usab nga pasalamatan ang makanunayon nga nagasuporta niining maong programa. Ilabi na ang ato ang multimedia director si Pastor Wenzel Diholde, ang ato ang worship coordinator si Pastor Melvin Ramoso, ang atong pianista si Erica Panotes, of course ang ato ang mga lay leaders, mga lay persons nga kanunay gayud nagahatag silang panahon pinaagi sa ilang talento diya sa pag-awit, paghalad alang sa mensahe sa awit. Mga pastor sa Central District nagsuporta usab niining atong programa kada Domingo alas 6 sa buntag. Ang tanan nga mga simbahan nga nagsuporta niini daghang kayong salamat. Ug hinaot ang Dios magapanalangin kaninyong tanan sa pagpadayon sa pagsuporta niining mga programa. Ang mga igsuon usab nga nagpadayon sa pakigbahin sa ilahang mga financial resources aron nga makapadayon usab kita sa ato ang panimbahon dinhi sa Metro Davao. Ug manghinaot kita nga pinaagi niining maong programa makapadayon ang dala sa atong mga pagtagad ngadto sa Dios diha sa iyahang trono sa iyahang grasya. Ug ikalipay natong tanan nga makapadayon na kita niini. Daghan kayong salamat sa mga kahago sa tanang katawhan. Ato pong ipaabot ang atong mga pagpasalamat sa UCCP Turil Rasay, pinaagi sa atong pastor, Pastor J. Yebes, nga nagtabang nato aron mahimong posible pod ang atong recording niining mga panahona sa atong kalisdanan karon sa pag-record. Ang atong mga staff, si Abigail Dumadag o si Brando Borgonio nga maoy nagtabang kanato aron nga mahimo kining maong recording. Daghan kayong salamat usab ngadto kanila. Lord, speak to me that I may speak in living echoes of thy tone as thou
Till thy blessed face I see, thy rest, thy joy, thy glory share. Salamat o Diyos sa imong mga pulong nga among nadunggan pinagi sa imong alagad. Salamat o Diyos nga kini makapalig-on kanamo. Kini maoy maghatag kanamo sa kahayag taliwala sa kangit-ngit nga among giatubang sa among mga kinabuhi. Kini maghatag kanamo o Diyos sa kadasig aron kami makapadayon sa pag-atubang sa among kapanahonan karon. Salamat o Diyos nga ikaw nagapadayon sa pagpakiguban kanamo. Aron o Diyos, ang imong mga pulong dili makawang, dili makakapla gayud Ginoo o luna sa matag kasing-kasing nga makabati o manimati niini. Dili lamang o Diyos dinhi sa among lugar sa Davao kundi sa tibuok Pilipinas ug sa nagkalain-lain lugar sa tibuok kalibutan. Labi sa among mga kaigsuonan nga nagpadayon sa pagsunod niining maong programa. Pag Ginoong ikaw magpadayon usab sa pagpanalangin kanila. Ug salamat sa imong pag-uban kanamo karon. Naot o Diyos nga imong grasya, imong gugma ug kaluoy, among balunon gikan diri sa among pagduol kanimo pinaagi nining maong panimbahon. Dalo namo sa nagkalain-lain namo nga mga giatubang adlaw-adlaw diha sa among buhatan o trabahoan. Yan mo kami gipahimutang sa among mga panimalay o sa nagkalain-lain nga mga lugar diin mo kami ipagpuyo. Naot Ginoo, nga baluno namo ang imong kalinaw, ang kadasig kalig-on, ang pagtuo namo kanimo, aron kini maong among ibahin ngadto usab sa uban nga nagapalibot kanamo. Daghang salamat o Dios sa imong kaluoy ug grasya. Ug karon ang gugma sa Dios nga amahan, ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo, pag-uban, paglig-on, paglipay, pagdasig sa Balang Espiritu Santo, mag-anakan nato gikan karon ug sa walay katapusan. Amen ug amen.